ta og saging. So ag akong saging nga giputol atong niagi nga adlaw, ako gyung gilungag, hinog-hinog na siya oh. Dagko kay siya guys. Kanang busok kayo og unod pa. Na oh. Grabe ka busok. Na. Kulang ka isa nga tanan. Dayon akong parisan og ginamos. Galaway bitaw ko guys. Ginamos nga ibutangan ako kamatis, sibuyas, bombay. Mao ni siya ginamos nga gitamak-tamakan. Gitunob-tunoban sa tiil ba? Daw charot ra oy. Napalit ako ni ganiha guys. Nipalit ko balik 15 pesos. So ubay-ubay siya. Gamay ra unod pero daghang una. So mukaon ta og saging. So I know nga gipangmingaw mo kaon og saging. Daghan kay akong gikuan. Gilungag ag uban ani ako ang pakaon sa akong mga suki nga driver. So kani mahurot na ko ni charot. Bitaw guys, kanang favorite man jud kay nako ni saging no. Mo nang maglungag jud ko og daghan og kanang maka excuse me. Basta gani makaputol ko og saging, ako lagi magbanat-banat og kaon kay akong mga kauban di man mangaon. Ila kay hinog raman. So ako nilungag fights na bahala way bugas. Mga unta, unang hungit. Pero kung lang sa akin guys, busok ay isang busog. Pwede na tayo mo kaog rice. Lamig kaya ang ginamos nga gitunob-tunoban. Nakakanap ko na ito isa guys. Banatan nyo na ito ng kaon. Mahulot na ako ng isa ka platito. Isa ka plato. Gusto ko ay sa bata. Asa ang tasa? Wala tasa din. Yeah.